I am Venice! Pagdali, dira ko eh. Sige pa, magagara-gara oy. Kaong kain nga, kuan, man kay ka. Harsh, man kay ka, magdula-dula. Sus, Ay! bilis sakay na. Wah! Di, tanawa ko, Lid. Sa man jud ka koy, si Wilberin o si Spider-Man? Ako? Avengers. Ito ka na rin mo eh. Mo ka rin ang dagan kay kong powers. Isa koy, mubo lagi na mong bukoy, gitipos ka. Tata, ramang tawa man ko gitipos, God. Napasmuhan, ramang God ni. Ay, nagihan, di kagpas mo day koy. Ako na po dabi. Bako pa nga ni ko diri, ah. Ulat sa, tanawa sa ni. Awa, ha? Hey! Tanawa, Lid. Harti ko na. Spider-Monkey? Spider monkey sa mga mata, bogo. Spider-Man. Ay, oh, tama day, Spider-Man. Sige, Lid, ikaw na po. Sige na, ulit. Ako na po. Ikaw, may tirada ni mo karon. Si Captain America. What? Wow! Ay, pagkit ko bilang style ni Captain America. Ikaw, sige daw. Bilahon, dili. Ay na, ako na bala. Ay, buy. Ako na bala. Hey! Oh, Captain Barbie! Captain Barbil? Patakar niya mo ito. Akar, magkukuy, kauban mo na silang Captain America. Sabada ulit. Patakar juga, patakar kang yawit pa. Titingan na to kita doa. Takag, yawit. Takag. Di, koy! Paputol pa lang ni. Dili, lagi. Namatay power. Tanawa. Simuta, di ba malipong ka? Wala ra na ang power ni mo kandamulag. Kato iyaha kay baho kayo, makapatay. Sure ka, makapatay ito kadamulang. Uy, daghan kay kinamatay ato. Gilangaw na ganit siya no, tungod sa kabaho niya. Unsalit! Ara man di kada damulag. Taka kang istorya. Taga. Tinuod bitaw baho kayo, boy no. Ang batay, huwag labot anoy. Uy, labot. Ikaw ang giningon nga bahog patay. Bantok na di mahimutang kong adlaw karong adlaw wa. Kita mo day duha ang kalibak sa kuha. Hoy, wadyo ko'y labot ana. Ang nanglibak si Matro. Basta niingon si Jikoy nga baho daw patay. Nagpatay ha. Mulag! Inaong bidiri ba? Ini mo. Huwag kayo dito taas kaayo. Mapagkakirani ka ron. Di ba mga superhero man mo? O dira ra mo pag lupad-lupad mo dira taman ugma. Ugma na mo pang naog. Yangin pa dyan lido. Ayaw, gigluhag koy. Na. Ayo di boy kay mahagbong tani malubong jud ta sa yuta og 100 feet below the ground boy. Ayaw in town. Ini si Spider-Man. Spider-Man abang. Uy, Spider-Man inaog bidiribi. Bangi mi ba? guys, sugot ko ng mama. Na. Wala kita nilip. Ugma patani ka na og. Ilang toro man mo tabang Spider-Man. Lamber ba kayo? Ayun. Ayun.